2, 1. So, gunalo. Aming gabi na itong tanan sa masagyapon. Ano nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ako maghinaot nga anaa mo kanunay sa maayo nga kahimtang sulod sa inyong panimalay uban sa pamilya. O mahinangpon kay nga mamati sa kanunay sa pulong sa Dios. Ubi nagabasa ba noon sa kasulatan. Kay mo na sa atong pagkinabuhi mahinungdanon kay na nga kanunay ta mamati sa pulong sa Dios. Kanunay ta magbarog, kanunay tang magmalig-on sa ato ang pagtuo. Kay ang atong paglaom ni adiri sa kasulatan nga mo'y magtudlo kanato o maghatod kanato ngadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kini lang kasulatan. Muna nga ang kaning kasulatan gisulat aron makat-on ang tao matudluan. Masayod ang tao ug unsa ang kaubuton sa Dios. Kay kung wala pa ni ang kasulatan atong mahuna-una, kung wala pa ning kasulatan nga gisulat aron ta makat-on o masayod, ang ato ang pagkinabuhi sa kalibutan pulos na lang kanang mga pangagpas, panaghap o nang atong mahihimo. Mo na nga importante nga ang tao magtagad yun aning kasulatan o magpakabana pagsusi ani. Kay aron masayod o makat-on, makinabuhi ang kabubuton sa Dios. Wala na gawas ani, wala na ilain nga libro nga basahon sa tao aron makabaton og paglaom. O wala na po laing libro nga ikadugang ani para makabaton og paglaom ang tao. Kaya kasulatan dili magini madugangan, dili makuhaan, dili masaysay. Ngano nga dili masaysay ang kasulatan? Tungod kay sila nga nagasulti mga sinugo sa Dios. Minanduan man sa Espiritu Santo. Una nga, ang buhaton nato igo lang itong mamati ani. Mutuo. Maura na ang ikinahanglan kuno na ato gaan lang kaayo. Gaan og sayon kaayo ang pagkaplag sa kamatuoran. Mubasa, mamati, mutuo, mutuman. Wala na magkinahanglan nga maghago pa og maayo ang tao. Nga daghan pa ka og mga libro nga ukbon aron ka makat-on. Daghan pang mga tao nga imong duolon aron ka makabaton og paglaom. Wala. Sa sulod sa balay, bisag ikaw lang isa nga magbasa ani. Kumpleto na ni siya og wala nay madugang pa ani. Mo na inikakat-on sa tao. Ang tanan nga gihisgutan sa kasulatan makasabot ang tao kung dunay insakto, lig-on matinud-anon nga kasing-kasing ug lig-on nga pagtuo. Makasabot sa dagan sa kalibutan nga makita sumala og kaning sa atong kapanahonan. Kay ang kasulatan dili man gini siya mapakyas. Kay ang Ginoo nagasulti man mahanaw man ang langit ug ang yuta apan ang iyang gipamulong dili gid mapakyas. Mao na ang kamatuoran nga ang ngayon ginato na siyang barugan huptan aron makabaton ta og paglaom. Sama aning Mateo 24. Gipasabot diri. Ang katapusan sa kalibutan, kanang maghinapos na ang kalibutan, ilahanan nga maghinapos na ang kalibutan. Ilahanan sa pag-abot sa anak sa tao. Mao ni nga gikinahanglan nga makabantay ta ani. Muna kung makabasa ta ani, unya doon natay pagtuo, makat-on ta, pinaagi sa pagtuo, makasabot ang tao ani. Mateo 24, kapitulo 24, versikulo 1 ngadto sa unahan. Mao ni ang mga kapanahonan nga kung atong tan-awon, mao ni ang atong kapanahonan karon sa sistema sa kalibutan. So nagpasabot nga ang tanan nga mga ilhanan sa pagbalik sa Ginoo gipakita na.
Muna nga tinaw kayo nga nagsingabot na gyud ang pagbalik sa ato ang Ginoo. Ug mo ni sa basahon nako kining Mateo 24. Paminawan ni ninyong maayo unya tuhuin siya kay pagtuo ang gikinahanglan. Nga usa na wala nay lain. Kay pinagi sa pagtuo matarungon ang tao, pinagi sa pagtuo magpuyo ang Dios, pinagi sa iyang espiritu o mo na makasabot ang tao. Kay ang espiritu nga naa sa sulod sa tao mao mo to'y maninguha pagtuman o mao to'y maninguha nga para ang tao makasabot. Makasabot yung ka. Dili sa tawhanon nga pamaagi kundi espiritu ang makapadayag nato ni Espiritu Santo. Ug mo nito mabasa sa Mateo 24 kapitulo 24 bersikulo 1 ngadto sa una no. Gitagna ni Hesus ang pagagunob sa templo. Muna itong mabasa. Sa pagbiya na ni Hesus sa templo, giduol siya sa iyang mga tinun-an o giingnan. Ginoo, tanaw ragud ang kinatibukan sa templo. Unya miingon siya, maayo nga nakamatikod kamo niini, tanan. Sultihan ko kamo, walay bisag usa ka bato dinhi nga magpabilin sa nahimutangan niini, tumpagon gayud ang tanan. Katong templo. Katong templo giskutan ni katong templo nga natukod ni Solomon. Magunob dito siya nga templo sumala sa gisulti sa kasulatan. O padayon ta, muna mga kasamok o mga paglutos, mga alantuson ni sa mga katawhan sa Dios. O mao ni magpaila, kung moabot na ninimo ng mga paglutos, mga pagbugal-bugal o pagbiay-biay, nagpaila nga, nakabaton ka na sa Espiritu Santo, sumala sa gipadayag sa kasulatan. O muna itong mabasa. Samtang naglingkod si Jesus dito sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an ni Sikrito pagduol kaniya og nangutana, sultihi kami, kanus ang matuman kining tanan ug unsa man ang mahitabo sa pag-ila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Ipangutana siya sa iyang mga tinun-an, ang mga apostolis. Si Jesus mitubag, mo ni paminawa og maayo, pagbantay kamo og ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay sa ako ngalan daghang tao ang muani nga mag-ingon ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. Mo ni atong kapanahonan karon. Ikaw karon nga namati og duna na kay na nakatunan o dugay-dugay na ka nga naghupot aning kasulatan, makasabot ka kayo ani. O bisan ikaw karon nga mo pagpamati nimo kung mutuo ka ni. Mutin-aw ka ini sa isip sa tao. Una pagbantay ka mo, moto gipasabot o. Sa size, makabati kamog mga gubat sa duol ninyo o mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo. Apan ayaw kamog kabalaka, kining mga butanga kinahanglan mahitabo, apan wala kini magpasabot, nga mauna ang katapusan. Magubat ang mga nasod o mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakitan. Mo ni pasabot sa ni Kristo ngadto sa iyang mga apostol, mga tinun-an. Ug mo ni nga ang atong pagpaminaw pud ani, mao gihapon ni nga kita mao gisultihan nga ang tanang mga Kristohanon, mga magtotoo, magbantay nga dili malimbungan. O di man yun malimbungan ang mga katawhan sa Dios kay mobarog man aning nasulat. Kay ang gahom sa maayong balita mao man ang mag-amping sa iyang katawhan no. Ug mo ni pasabot o, sa iyang mga tinun-an mao ni sige sulti. Sa 9, unya dakpon kamo sa mga tao aron sakiton ug unya patyon. Kaya ang mga apostol gipamatay man gini sila. Tuod ka na ko daghan. Oh. Unya dakpon kamo sa mga tao aron sakiton ug unya pamatyon. Mao ni ang mahitabo. Kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod kanako.
ang tanan nga mga Kristohanon, mga sumusunod. Kay ang mga tinun-an kaaway man sa kalibutan, sumala dito sa Juan, mabasa na siya dito. Muna, ug daghan unya ni adtong panahona ang mubiya sa ilang pagtuo. Magbudhiay og magdinumtanay sila. Unya, daghang mini nga mga propeta ang manungha sa, ug daghan ang malimbungan nila. Ug tungod sa pagdagsang sa kadautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Apan maluwas ang padayon hangtod sa katapusan. O kining may balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Mao ni kining maayong balita. Mao ni gimbuhaton sa mga katawhan sa Dios. Kung madungog na nimo sa kining magdala aning maayong balita kadto lang mga katawhan sa Dios. Ug ang maayong balita mao gihapon to sila ang nagatudlo og kaning ulahi nga mga panahon. Naay mga padayon sama ani unsa may ipresenta ang maayong balita, ang ebanghelyo. More na dili na wala nay lain nga isangyaw. Walay pundok ug unsa ka nga klase nga tao. Mao ni siya kay maura man ni siya ang magtudlo sa tao. Una, kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Ug mao ning kaning gisgutan nga mga makalilisa nga mahitabo. Kining makalilisa nga hitabo mao ni ang gisgutan katong magunob ang templo. Mulibot ang Babylonia ani mo'y magunob aning Jerusalem. Mulibot ni sila sa tibuok kalibutan mo ni basahon ko ra na unya kanang sa Daniel, basahon ko ra unya ako ang gitakda og pizza karong pizza 1 sa Hunyo. Basahon ko na og andaman ninyo paminawon ninyo nagmayo. Kay basahon ako ang kasulatan mahitungod ang Babylonia og ikaw do na kay pagtuo makasabot ka gyud. Pero kung dili ka mo tuo di gid ka kasabot. Mo ni padayon ta. Sa 15 ang makalilisa nga talan-awon. Unya makita ninyo ang makalilisa nga tan-awon nga giingon ni propeta Daniel nga nagtindog sa dapit nga balaan. May balaan mo na kanang nagtindog muning alang sa magbabasa ang kahulugan niini. Unya ang mga tao mo ni siya. Alang sa magbabasa sabta ang kahulugan niini. Mo ni siya ang mahitabo. Pagka makalilisang ni adtong mga adlaw alang sa mga mabdos o sa mga inahan nga may mga masuso. Puting hadlukan ning mga panahon. Sa 21, kay ang kasakitan ni adtong panahon labi pang makalilisang kay sa bisan unsa nga nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon. Wala na gayoy mahitabo pa nga sama niini. Apan gipamub-an sa Dios kadtong mga adlaw. Kay kun wala untay mabuhi. Apan tungod sa iyang mga pinili, gipamub-an niya kadtong panahon. Kini makalilisan ni mo abot ni basahon na ko ni siya makita unya ninyo ni. Sa pizza 1 sa Hunyo sunod bulan. Padayon ta sa 23, unya kun may moingon kaninyo tan-awad di adiri ang Mesiyas. Mao na mga panahon nga dunay mo presentar o ikaw nga naminaw karon makasabot jud ka ani. Nga moingon na adiri na adito mo na. Mo ni unya kun may moingon kaninyo tan-awa di adiri ang Mesiyas o tuwa siya dito. Ayaw kamo pagtuo kaniya. Kay manungha ang mga mini nga mga Mesiyas o mga mini nga propeta. Mo ni magbuhat sila mga dagkong milagro o mga katingalahan aron pagpasala bisan sa mga pinili sa Dios kung mahimo. Timan nga gipasidan-an ko na kamo niini.
Ug mo ni giingon no, daghan o magbuhat silang mga milagro o makatingalahan aron pagpasala bisan sa mga pinili sa Dios. Mo no giingon ni Kristo nga niadto unyang adlaw daghan unya amo ingon kanako. Ginoo, di ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? O nang hingilig mga yawa pinaagi sa mga ngalan mo ni siyang giskutan no, mutukma kay ni dito. Apan ingnon ko niya sila, pahawa kamo mga makasasala, wala ko kamo hiling. Mo nang gikinahanglan lang ang tao makatuon dito sa higpit ani. Ilabi na kita nga naghupot aning kasulatan. Mo na akong una nga mapakita diri sa kasulatan nga ang mga apostoles nga nanglakaw nga maoy gisugo aron pagsangyaw sa maayong balita, wala sila gidala nga pundok nga gipresenta. Ang ilang gidala mo ang mensahe sa maayong balita na tungkol sa ato ang Ginoo. Mo ni kining nga mensahe mo na ilang gidala aron masayod ang mga tao. Mo nang ikinahanglan ang tao makatuon. Unsa ang makatunan? Ang kamatuoran. Mo na manungha ang mga mini mo na yung atong kapanahonan. Mo na matingala ka. Kay ako sa una, nahibulong ko nga nganong 40 yung daghana. Kay karon ako mabati. Niabot na ko noong 5,000 ba ito ka pundok sa tibuok kalibutan. 50,000. Kay 40,000 mag 40 4,000. 40,000 mato ang akong na dungog atong mga panahon nila nga pila na tukatoy kanila bay. Kanya karong bago ako na pong nadungog nga niabot na po sila og 50,000. Dito daghana ang gitawag og kanang relihiyon sa tibuok kalibutan mo ni kapanahonan. Nga munungha ang daghang mga mini nga magpropeta, mini nga magtutudlo. Mo na makasabot lang ang tao kung mubasa ka ni ug na kay pagtuo. Mo na masabtan nimo ni siya. Balikon ako unya kon may moingon kaninyo tan-awa di adiri ang Mesiyas. Utuwa siya dito. Ayaw kamo pagtuo kaniya kay manungha ang mga mini nga mga Mesiyas o mga mini nga mga propeta. Kung sa'y buhat niya, magbuhat silang mga dagkong milagro o mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kung mahimo. O natiman-i nga gipasidan-an ko na kamuni ini. Kini gipasidan-an kinsa man ang katawan sa Dios. Mao na makabantay o makasabot o makaila sa aning gihisgutan nga mga mini nga mga magtutudlo og mga mini nga mga propeta o. Sa 26, kung may muingon kaninyo, tanaw tuas siya sa dapit nga awaaw. Ayaw kamo pag-adto. Kung muingon sila tanawa, nagtago siya diri. Ayaw kamo pagtuo niini. Kay ang anak sa tao moabot sama sa kilat nga kilab. Tadlas sa tibuok langit gikan sa sidlakan ngadto sa kasagpan. Mo na may tabo. Mo ni gayon asa gani ang lawas nga patay didto sa magpundok ang mga agila. Kinsa man ang mga patay nga lawas sa niingon ang usa ka taon sa Ginoo. Ginoo mouli sa ako sa amo kay aron paglubong sa akong amahan. Namatay man ang amahan. Mo to niingon ang Ginoo. Pasagdi ang mga patay nga mo'y maglubong sa ilang minatay. Mo ni giyon asa gani ang patayng lawas. Asa gani ang lawas nga patay di adto sa magpundok ang mga agila. Mo ni ato makita og ang makasabot ani ang katawan sa Dios makasabot jud ani. Pinaagi sa pagtuo. Mo ni nga dili na ko ni masaysay sama kaninyo. Sama kanimo kung ikaw na kay pagtuo makasabot ka ani. Tinaw man kay nimo basa. Padayon ta. Ang pag-abot sa anak sa tao, mao na nag-ingon nga ayaw pagtuo nga naana mao ni Mesiyas. Mao na gani diri sa Davao ato ni nadungog diri ba. Kana ako lang nang i-mention kay duol man na diri sa tuwa. Naana diri. Ang pag-abot sa anak sa tao mao ni sa 25.
sa 24:29. 24:29 mo ni. Paminawa og maayo. Kini tin-aw kayo mabasa o masabot. Unya tapos gayon sa kasakitan, kanang mga kasakitan katong gisgutan. Magubat, linog, makalilisang ang tanaw mo to siya. Katong ipambasa na ko nga atong ipamati ganina. Mo ni, unya tapos gayon sa kasakitan ni antong mga adlaw, mutungha mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Timan ani ang pag-abot sa anak sa tawo mo ni ang ilanan. Timan gina nato kay ang kasulatan dili man gini siya masayop. Ang atong pagtuo mao ni siya ang pagdawat nato sa mensahe. Mao ni atong mabasa ang pag-abot sa anak sa tawo. Unya tapos gayud sa kasakitan ni adtong adlaw, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalibutan. Unya mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tao ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya. Unya mutingog ang dakong trumpita ug ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suok sa kalibutan. Ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa tanang dapit. Tigumon mao na pinaagi sa pagtawag sa trumpita. Iniglanog sa trumpita. Mao ni magatigom sa iyang katawhan. Mao nang ang mga tawo nga dili gyud masakop ana katong dili magpakabana. Mao na may tabo. Mao na nga mintras may panahon pa manimuha kita ani pagkabot. O sa imong kaugalingon magasusi ka. Magasusi ka sa kasulatan kung wa ba kata mapakyas. Mao ni siya ang atong makita. Padayon ang pagtulunan sa kahoy igira. Dunay mga gipakita nga mga sign. Mga sign sa pag-abot mo ni siya. Ang pagtulunan sa kahoy igira mo ni ang pag-abot sa tao dunay mga mga ilhanan nga ipakita. Kunya kinsa man ang makasabot ani. Ang makasabot ani kadto rang iyang katawhan. Kadtong namati o nagtuman mao ra ni siya. Ug mo ni gipasabot. Sa 32, kuhain ninyo pagtulunan ang kahoy igira. Inig panglunhaw na ug inig panghumok na sa iyang sanga niini ug magsugod na kinig pangudlot. Masayra ninyo nga duol na ang ting-init. Busa inig kakita usab ninyo ni ining tanan, hisayra ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gayon moabot. Hinumdumi kini. Kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Matapos ang langit ug ang yuta apan ang akong mga pulong magpabilin gayud sa kanunay. Ug mo ni gisulti din sa Marcos 13:31. Mo ni ang atong mabasa sa Marcos 13:31. 13:31. 13:31 sa Marcos. 13:31. Ug mo ni ang atong mabasa. Balikon ako. Pagtulunan gikan sa kahoy igira. Balikon ako basa nga diri sa Marcos mo ni ang atong mabasa. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoy igira. Inig panghumok na sa mga sanga niini o magsugod na kini, mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang paagi, inikakita ninyo nga magsugod na kining mga panghitabua. Masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tao. Muna timan ikini
Kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Kaya doon na magyong maabtan nga ingon dito sa ikaduhang Tesalonika, unang Tesalonika nga kita nga inibalik sa Ginoo, kita unya nga buhi pa ni atong mga panahon na mga adlaw bayawon sa mga bayawon ngadto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Mo ni gingon no? Timan ikini kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. O mo ni gisulti sa 31. Ang langit ug ang yuta matapos apan ang akong pulong dili gayud mapakyas. Magpabilin og dili gayud mapakyas ug unsa ang gisulti. Mo na kinahanglan nga masayod ta ni o mubarog ta nga malig-on. Mo nang gikinahanglan nato. O mo ni padayon. Padayon sa 36 walay nasayod sa adlaw o sa takna. Apan walay tao nga nasayod kanus sa moabot kadtong adlaw o taknaa. Bisan ang mga anghel sa langit o bisan gani ang anak, kundili ang amahan lamang. Ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa may tabo sa panahon ni Noe. Muni ang mga pagtulon ano sa panahon ni Noe unsay nahitabo ni. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunok, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon o pag-inom o pagbinyuay. Hangtod gayud sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa mahitabo hangtod nga ang lunok miabot o mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Mao ni ang mahitabo. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw moabot ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay na sayod pa unta unsang taknaa sa gabi moabot ang kawatan. Magtukaw gayud siya og dili mo mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Mo ni atong bantayan og maayo. Nga kinahanglan makatong kita makapangandam ta. Ang buutan og ligoy nga sulugoon. Padayon ta sa 45 24:45. Busa kinsaman ang buutan ug maalamon nga sulugoon. Kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron sa paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni atong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga pinialan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung dautan siya nga sulugoon moingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang moabot ang akong agalon. O magsugod siya pagpamunan sa iyang mga kaubang sulugoon o magpalabig kaon og inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni atong sulugoon nahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya wala niya paabuta og sa takna nga wala siya mahibalo og sa takna nga wala hibaloi. Unya tagud-taguron siya sa agalon og ipahamtang kaniya o gipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Mo ni timan ana to kana nagpakaron ingnon sama atong gisulti sa mga kalantugi ni Apostol Pablo dito sa Atenas. Nagiingnan siya sa mga magtutudlo sa Stoico ug Epicurio, giingnan siya nga unsa bay buot ipasabot niining ignorante nga nagpakamaalam. Ug mo ni siya unya ang agalon ni atong sulugon mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabuta
ug sa takna nga wala siya hibalui. Unya tagod-taguron siya sa agalon ug ipahamtang kaniya ang ginangatan sa mga tigpa karon ingnon. Kanang magsigig yubit sa iyang isikataw labi na kanang moatubang aning mga espirituhan ng mga butang. Mao na timan ana to. Ganata sa tigpa karon no. Unsay mahitabo nila dito magsilak o magkagot ang ilang ang ilang ngipon. Mao na mahitabo. Mao na nga mintras do na patay panahon. Kitang tao gikinahanglan gyud nga makaton ta sa kasulatan. Gikinahanglan gyud ta nga mobasa ani. Gikinahanglan gyud nga mosusita ani. Sumala sa atong mabasa kini mao ni magatudlo kanato. Ug mo ni nga ako nakita ninyo aning programa sa YouTube o sa Facebook. Nakita ninyo nganong naay Kristohanon diha sa ako ang tungod. Tungod kay ang mga katawhan sa Dios sa unang panahon nga midawat sa maayong balita o nagitawag og Kristohanon mo nang kun ang tanang tao mudawat sa ebanghelyo nga giwali sa mga apostoles. Mahisakop taan ang Kristohanon nga nauna adtong mga panahon na ug nagpadayon na hangtod karon kay kini man ang magtigom sa iyang katawhan. Kini nga mensahe mao gyapon ang ilang gidawat. Mao na kun makat-on ka sa kasulatan nga mao ni ang gikinahanglan natong tumanon barugan, makahibalo ka sa mga tawo nga nagasulti og bakak o nagasulti sa Tinoo. Mao na makat-on na mahibalo na ka nga mahibulong ka nga ano nga ilang gipanulti dili man mao ang gitudlo sa kasulatan. Mao na nga sama po nang mapareha mo nako nga nagbasa sa kasulatan tungod kay dunay pagtuo, makasulti po mo. Dili na sa kaugalingon nga pagbuot sa tao, mga plano sa tao. Tungod sa pagtuo. Mao na sama nako. Nga wala ko magdahom nga moabot nga makabasa ko ani. Ang tanan nga gisulti diri sa kasulatan kinahanglan matuman gyud. Usa na sa gingon nga dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili katula man nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mao na nga sama kanimo kitang tanan nga makabati ani sa kasulatan sa maayong balita. Mao nang dawato na to ni matinud-anon nga pagtuog matinud-anon kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Mao na diha na mapasabot na tagmayo. Makaila na ka sa mga mini nga mga propeta o mahibulong ka nga nganong ilang gipanulti wala man diri masulat. Timan-an ninyo na, timan-an na to nagmaayo. Ang mga apostolis wala sila magdala og pundok gipresentar. Mao na kung maghunahuna mo nga ako nagpresentar ko og mo relihiyon wala na dili na mao ang gisangyaw sa maayong balita. Mao ni ang gibuhat gihapon sa mga apostolis sa ilang kapanahonan. Mao na nga ang tanan tao mobasa ani kung mutuman buhaton gihapon aniya. Kay niingon si Kristo nga ang gisulti ko kaninyo nga kamuray nakabati kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Unsa may katuyuan aron masayod ang tanang tao. Mo niingon nga daghan ang anihunon ug jutay rang mga ngani. Mao na nga ang kasulatan nagatingog nagatawag kay mao ni nagatigom siyang katawhan. Unya ang mga katawhan nga naanay insaktong pagbarog sa kasulatan mao po ni ang mabuhat. Isangyaw gihapon ang maayong balita. Dili gikan sa kaugalingon nga pangisip sa tao kundi kining nasulat mao gihapon ni ang nagpadayon pagtudlo nato hangtod moabot ang katapusan. Mo ni atong timan ang mayo. Kini mga ilhanan kining gisulti sa iyang gisulti ni Kristo. Mo ni gingon niya nga mahanaw man ang langit ug ang iyo taapan ang pulong dili gyud mapakyas. Mo na nga ang pulong sa Dios dili ni siya kapasipalaan kay tinuod gyud. Tinuod gini siya og matuod og matuman gining tanan. Mo na nga sa atong pagkinabuhi aning kalibutan
magkinabuhi ta nga kalibutanon, sama ka nako kaniadto. Kay ang tao basta dili pa ka masayod aning kamatuoran o dili pa ka makat-on, kitang tanan kinabuhi kalibutanon. Walay lain nga naa sa sulod sa hunahuna sa tao. Mga pangandoy sa kinabuhi. Maningkamot para mo sinso. Kay unsa may hinungdan ana tungod kay masina man ta sa mga butang nga naa sa atong isika tao. O nagipadayag diri ang mga kalibutanon naa na siyang kasina. Ingon ana. Pero kung magkat-on ang tao, magkat-on ang pagkinabuhi nga espirituhanon, lahi na kay dili naman kita magdala sa ato ang kaugalingon, kung dili ang Dios nga naa sa sulod nato. Siya mo ay maglihok din sa sulod aron makatuman makabuhat ta sa iyang kabubutan. Muna nga kalibutanon ta, maningkamot lang ta sa atong kaugalingon para mo asinso mo ni atong ipangandoy. Ingon ana lang. Pero sama kanimo mao man gani na nga alang sa tanan nga nakabati kinahanglan ibalita po ninyo ng ato sa uban. I-share po ninyo nga to kay para masayod po sila kung unsa ang nasulat sa kasulatan nga maoy maghatag kanato og paglaom. Makabati sila ni. Wala sila laing mapamati kinirang nasulat sa kasulatan. Muna sa panahon sa akong pag-live, muna nagtudlo ang Diyos na to. Paminaw na to kay akong gibasa. Sama rang ang Diyos ang nakigsulti na to. Mo magani ni nga dili ni madugangan. Dili mo kadungog nga ako naay gipang dugang-dugang ni. Kung dili ang kanang gisulti nako, usa lang na siya nga sa nagkahulugan og testimonyo kung unsa ang kaayuhan nga natagamtam sa katawhan sa Dios. Unsa ang imong bation. Mamatikdan nimo, matagamtaman nimo ang kalainan sa kinabuhing kalibutanon o sa kinabuhi nga espirituhanon. Kristohanon. Dako ang kalainan. Muna nga kita nagtinguha magitag maayo anang mga butang aning kalibutan na. Muna alang kaninyo tanan nga namati. Kinahanglan magahin ang tao og panahon sa pagpamati sa Dios. Hatagan og mubo lang nga panahon kay kita magtrabaho taas man ang atong gigasto sa matag adlaw. Kung nagtrabaho ta nga gisuhulan ta og inadlaw 8 oras ang atong trabaho taas kayo ang 8 oras. Pero dili man tanan nagtrabaho nga dunay oras-oras kay ang katong nagtrabaho og kinaugalingon lang. Wala toy limit sa ilang oras, mahimo nga dili sila moabot 8 oras o mahimo nga mula pa sila sa 8 oras sama ang mga negosyante. Pero hinumduman nato nagmayo unsa may makuha sa tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan. Akan kawad-an siya sa iyan kinabuhi wala. Mo dito nga basa sa 16 sa Mateo 16:26 mo ni nga ato mabasa. 16:26 sa Mateo. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan? Apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Wala kabukti oh. Bisan unsa. Mo ni timan-an nato nga magtinguha kita pagkabuot ani. 27 kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan pinuyugan sa iyang mga anghel ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini ani ay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makit-a nila ang anak sa tao nga moabot aron maghari. Wala dunay mga buhi nga iniabutan. Muna nga kinahanglan kita kanang giingon ni Kristo nga dili lang ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa mga pulong usab nga mugawas sa baba sa Dios. Ako doon ako'y nadungog nga may nga nang musulti nga sama ang gitawag og mga magtutudlo.
nga ang pagkaon kuno sa kalag mao kuno ang pagpamati sa pulong sa Dios. Nahibulong ko nga nganong gilitok na pero dili na makita diri. Mao ni gihunahuna sa tao nga ang pagkaon kuno sa kalag ang mao ang pagpamati sa pulong sa Dios. Pero basahon nato ang kasulatan para makatuon ta sa kamatuoran. Mao ni ang atong mabasa. Basahon nato ni kini sa 4 Juan 4 Mao ni ang atong mabasa. Paminawa og unsay pagkaon sa kalag sa tao. Ug mo ni ang atong mabasa. Aron gyud ta makat-on og unsa ang tinuod. Nga matag sulti na to nga naa gina nasulat. Kaysa magsulti ta nga wala masulat, mao na mahimong pakat. Mao nang matnunan nga dili matuntok sa lipat-lipat sa tawanong kaalam. Kaya bisan kamo nakadungog mo anong panultihon sa mga kanang gitawag o mga magtutudlo nga ang pagkaon kuno sa kalag mao pulong sa Dios. Mao na ilang ginasulti. Pero paminaw og mao ba? Mabasa nato diri sa Juan 4:31. Mao ni atong mabasa. Paminawag maayo og unsa ang pagkaon. Mao ni ang atong mabasa. Ni atong higayon na ang mga tinun-an miagda kang Hesus. Rabi, kauna. Apan siya mitubag. Unsay gitubag niya? May pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Timan na to ha. Miagda siya sa pagkaon, no? Ni atong higayon na ang mga tinun-an miagda kang Hesus. Rabi, kauna. Apan siya mitubag. Mitubag si Hesus, oh. May pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan ay may nagdala baka kaniyag pagkaon. Si Hesus miingon kanila, paminawag maayo. Ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kawabuton sa nagpadala kanako o sa pagtuman sa buluhaton nga iyang ipabuhat kanako. Mao ni ang pagkaon. Hinumduman nato si Kristo ang kamagulangan sa daghang magsuon ug tanan nga mahimong anak sa Dios. Si Kristo ang kamagulangan sa daghang mga magsuon. Ang pagkaon ni Kristo mo ang pagtuman sa ipabuhat sa iyang amahan. Mao nang niingon siya ngadto kang Pedro. Pedro, nahigugma ka ba kanako? Motong siya, bakana ang akong mga kandero. Mao po ni kita pong mga tao, ang atong pagkaon sa mga taong espirituhanon mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kay dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mao na ang pagkaon sa mga kalag sa mga katawhan sa Dios, ang pagtuman. Mao nang ikinahanglan, mao man gani nga nagsulti ang kasulatan nga mousisa ka gyud. Kay kung mousisa ka na, makat-on ka na, sa matag higayon nga ang mga tao nga imong gipaminaw nga magtudlo, masayo din ka kung ang ilang gipanulti naa ba sa kasulatan. Mao nang akong giingon, dili nato na makuha ni bisan kinsa nga tao. Kinilang kasulatan wala na ilain, walay libro pang lain nga maggamit nga mao'y maghatod kanato sa sa kaluwasan. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Ikaduhang Timoteo, muni ang atong mabasa. Ikaduhang Timoteo 3. Muni ang atong mabasa.
Paminawag maayo sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, Kapitulo 3, versikulo 10, ngunit katapusang mga pahimangno ngadto sa katawhan sa Dios. Apan walay natago gikan kanimo sa akong gitudlo, sa akong kagawian o sa akong tumong sa kinabuhi. Nasayod ka sa akong pagtuo, pagpailog, paghigugma o pagkamainantuson, sa mga paglutos o mga pag-antos nga nahiaguman ko didto sa Antioquia, sa Iconio o sa Listra. Apan giluwas ako sa Ginoo gikan niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo Hesus lutuson gayud. Apan ang mga dautan o tigpakaron ingnon nga nasayod, musamot pagkadautan, manlimbong sa uban o manlimbungan usab sila. Apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo o hugot mong gituuhan, kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa kabalaan kasulatan. Kini mo'y maghatag kanimo kaalam o maghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios o mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang mag-alagad sa Dios, masangka pag-ayo o maandam sa tanang maayong buhat. Mao na nga dili ang tanan nga nagatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kadto lamang nagtuman sa kamubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mo ni timan-an nato. Kini pagsugo ni Kristo, pareha lang ni pagsugo ni Kristo. Pagsugo ni Kristo kini sa 28 sa Mateo. 28 mo ni atong paminawon. Masabtan kayo ni siya. Muning atong mabasa. Sa pagsugo ni Kristo sa pagpanglakaw sa iyang mga tinunan, muni ang atong mabasa. Paminawa og maayo para dili ta mapakyas ug dili ta masaad. Ug muni atong mabasa. Mipakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. Ang napulog usa ka tinunan miadto sa Galilea dito sa bungtod sa mga nga paadtuan kanila ni Jesus. O sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya. Apan ang pipila kanila nagduha-duha. Munang sa 18, miduol si Jesus o miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit o sa yuta. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. O tuloy siya sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kinsa man ang gisultihan, ang napulog usa lang. Ako sa pagsugon nako og basa ani, nagtuo ko nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, nagtuo ko nga apil po ko. Ug maunay nahitabo karon sa akong nakita nga ang mga tao nga nagabasa ani, ang ilang isip pag ingon panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, apil sila sa gisugo. Muna naglakaw po na sila. Moabot katong gikan dito, moabot diri, ang gikan diri moabot po dito. Dahil nila muna gisugo daw sila pagpanglakaw. Pero hinumdumi ang gisugo ang napulog usa ka tinunan, mao na ang gisugo sa pagpanglakaw. O mao gihapon ni sila ang nagwali sa maayong balita sa atong kapanahonan, kay nasulat man ang ilang mga buhat. Tan-awan ang uban nga nanglakaw para gid mo makasabot, para gid ta makasabot sa kasulatan. Tan-awan ang uban nga naghunahuna nga apil sila sa pagpanglakaw. Tan-awa ang ilang gitudlo ug mao ba ang nasulat.
kini usa ni ka pruiba nga ang tao makat-on gyud ka sa hingpit. Nga dili ni nato makuha ni bisan kinsang tao. Ang gikinahanglan sa tao nga dunay gyud kay pagtuo nga huptan matinud-anon kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Makasabot ka ang napulog usa ka tinun-an mao ni gisugo pagpanglakaw. Ug hangtod karon nagpadayon nato ngadto na sa mga sinulat nila. Og si Apostol Pablo ulahin na siya nga gitawag. Gitawag na siya dito sa katong paingon siya sa Damasco. Kay maglulutos man niya sa panahon atong mga panahon na. Kay batid man siya sa balaod sa mga Hudyo. Motong siya ang gisugo pag adto sa Damasco aron pagdakop atong mga tao nga nagsunod sa katong mga Kristohanon, nagsunod sa dalan. Ug mao tong nga gipadayag ni Kristo dito naglakaw siya motong nakakita siya dakong kahayag unya nabutas siya. Unya ang tingog niyon niya. Kay himuon ko ikaw kahayag aron ang kaluwasan mo abot sa kinatumyan sa kalibutan. Ang nanglakaw ana kana lang sila adtong mga panahon na. O karon wala na lain na lakaw, nagpabilin gihapon nga ang ilang mensahe nga ilahang gibuhat sa ilang kapanahunan mao gihapon ni ang nagpadayon hangtod karon sa atong panahon. Kini sila nagsulti ng lakaw minanduan sa Espiritu Santo. Mao na nga nganong gibati ko na sa una nga pag-ingon panglakaw kamo nagtuo pud ko nga apil po ko nga nagabasa. Pero pag abot sa panahon nga gipadayag na sa Dios, mao to nakasabot ko nakita nako nga ang kanang nagbasa ani nga nagtuo sila nga apil sa pagsugo nga palakpon po silang apil, tan-awa ang ilang gitudlo og mao ba. Kung dili ka mag-usisa sa kasulatan, dili ka masayod. Mao na nga ngano nga wala ko magdala og pundok kun dili ang mensahe gihapon nga gisangyaw sa mga apostoles mao ni ang akong gidala ug mao na nga nganong naay Kristohanon kay gitawag og Kristohanon ang tanan nga modawat ani. Kung ikaw karon namati, kung dawaton nimo ang mensahe sa maayong balita, may sakop ta adtong mga Kristohanon nga nasulat sa kasulatan kanang naa sa buhat tungod kay ang ilang gipaminaw nga pagtulunan mao man gihapon ni ang kasulatan. Mao magani na nga dito sa Berea unsa may gisulti. Dito niingon ang kasulatan, mas bukas pa ang mga tao sa Berea kaysa taga Tesalonica. Kay madasigon kay silang namati sa maayong balita. Nga giwali sa mga apostoles ni Silas ug ni Pablo. Madasigon kay silang mati. Og nagtuon sila matag adlaw aron pagtino gitun-an nagitanaw nila sa kasulatan aron pagtino kung tinuod ba gyud ang ilang mga gisulti, kung tinuod ba kining mga butanga katong ilang giwali nga maayong balita. Mao ni nga ngano nag-ingon ang kasulatan nga bulahan ang mabasa ug mamati basta mutuman sa naisulat. Mo nang dito nako nakasabot nga wa koy labot sa palakaw. Mo na nga kung ako may pagtuo ang katungdanan nako ang pagsulti pud aning nasulat. O nasama sa akong ingon. Kadaghan ako madungog. Bisan ang kanang natubang nako mismo. Di magsugo magpanglakaw. Di mo tutok ko nila mo ko nga apil ka na ang sugog lakaw. Pero wala na ko makiglalis. Moton dito nagkaingon ko. Mao gining mga panahon na kanang gihisgutan. Nga makita nagto maghinapos ang kalibutan. Muna moingon nga di adiri ang Mesiyas tan-awa. Ug mo nagi-mention ako nga sa Davao na ana diri nakita nato na diri. Unya nalakaw po na. Nilakaw po niabot man sa tibuok kalibutan. Ug kadto pong naa dito po sa laing kalibutan niabot po din sa tuwa. Kay isugo mo kuno sila pagpanglakaw. Pero tanawa ang ilang mga mensahe ug mao ba ang maayong balita.
Mao na diha ka lang kasabot kung magtinguha ta pagkabot sa kamatuoran. Walay lain magtudlo sa kamatuoran kini lang kasulatan. Kung dili nato na buhaton, maminaw lang ta sa tao, musalig ta sa tao, wala tay mapaabot nga kayuhan. Alaot ang tao nga motalikod kanako, ang tanan nga gitudlo dire. Kung dili ka mamati o mutuman, mo nagingon. Alaot ang tao nga motalikod kanako, nga dili mutuman aning nasulat. Alaot ang tao nga motalikod kanako o musalig hinuon sa tao o sa kusog sa tao. Mo man ni mahitabo. Maminaw na lang ka sa kwan, dili ka na mag-usisa. Pero hinumduman ang akong gingon. Inigbasa ani sa mga tao, pag ingon panglakaw, ang iyang hunahuna apil siya paglakaw. Unya, mao tong pagkabukas sa akong mata. Dito nasabtan ako pinaagi sa kasulatan. Dito na ko na hibalan nga mao di ini kaning giingon manungha ang dagha mga mini mga propeta, mga mini mga tutulo. Kaya nag-angkon sila nga apil sila nga gisugo paglakaw. Unya, imong makita nga ang gipanudlo sukwahi sa kasulatan. Mauni ang kapanahunan nato sa atoang kapanahunan o mao na makita na nato kung ikaw magbasa sa kasulatan kung doon na kay ligong pagtuo makasabot ka sa tanang makita. Pero ang tinuod ana ang katawhan lang sa Dios mo'y makasabot. Pero kini nang lakaw nga niapil og lakaw gaway labot sa sugo, wala nila gibasa ni ang napulog usa ka tinun-an baliko nako. Wala nila hatagig importansya. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod sa nga paadtuan kanila ni Hesus. O sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya. Ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Hesus og miingon kanila ngadto sa napulog usa ka tinun-an. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod dinhi sa iyong pagpanglakaw, kinsa ni kadtong napulog usa ka tinun-an. Himuang nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudluoy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi nga ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Una makasabot na siguro ang tao ani. Pero hinumduman nato ang kasulatan nag-ingon. Ang dili gani mo tuo ani. Butaan sa Dios ang salabutan aron bisan magtan-aw dili makakita o bisan mamati dili makadamo. Ingon ana ang gahom ani. Dili ni siya katiaw-tiawan o dili nato matukib ang gahom sa Dios. Mao ni atong paminawon og maayo. Kay kining kasulatan nasayod ta nga dili gini siya masayod. Mao man gani na sa kanhi nga duna ko'y giubanan nga magbalik-balik og ingon nga kining ato ado mao gini ang tinuod kanang ila dili gina tinuod. Mao ni kan kay mahilig man kay ito og diskusyon. Unya tungod kay nagtuo man ko sa kasulatan, nagbarog man ko sa nasulat. Mao to niingon ko nga ako nakita sa kasulatan kung moingon ta nga kita husto sila sayo. Sigurado nga masayop kita ana. Pero kung moingon ta nga ang kasulatan mao gini ang husto, nasayod ko nga dili kita masayop ana. Kaya ang kasulatan nagasulti man o. Kaya ang kasulatan dili gid masayop. Muna kung maghunahuna ta nga kita'y husto, masayop kita. Kaya ang kasulatan na yun, ang tao nga naghunahuna nga nasayod, sa pagkatinuod, wala masayod sa angay mahibaluan. Mura na akong itubag, wala ko na makiglantugi, pero tungod sa garbo sa tao, kay doon na magisigi barugan nga hugot-hugot nga pagtuo nga siya gud ang tinuod, mao nang masuko sa kuha. Pero ako wala gyud masuko.
Musulti man ko sa tinuod nga naa sa kasulatan. Mao na nga ang kasulatan nagaingon, ang pulong sa Dios mas hait pa sa espada nga duhay sulab. Kay modulot ta sa kahinanman. Mao na nga masakitan ka kung ikaw nagsulti ka og dili tinuod. Kung isulti ang kamatuoran. Mao na nga hait pa sa espada ang duhay sulab ang pulong sa Dios. Mao na timan-an nato. Hinumdumi na timan-an nato og maayo. Walay lain gisugo og panglakaw, kinilang napulog usa ka tinun-an nga giatubang ni Kristo dito sa bukid sa Olibo. Og si Apostol Pablo mo nay nilain nga pagtawag sa pagka-apostolis. Mo na sugo sa tibo paglakaw sa tibok kalibutan nga sila ang nagsangyo. Katong mga tao nga nagatuo sila nga inigbasa nila apil sila sa sugo. Mao na kung masayod na ka sa kamatuoran o magbarog ka dire, mo na makita nimo nga ang walay apil sa sugo tanaw ang gitudlo sukwahi sa nasulat. Mao na ang kamatuoran nga mahibal-an nato. Pero dili nato na masayran sa kaugalingon natong pangisip. Mao na padayon og tuki sa kasulatan basa. Walay lain nga angay buhaton sa tao ang pagtuo. Hinumdumi ang gahom sa pagtuo. Mao ni gigamit sa Dios sa pagbanhaw siyang anak o pagpalingkod dito sa tuo. Sa iyang tuo sa trono dito sa langit. Mao na ang gahom sa pagtuo. Pero kung nagtuo ta sa atong kaugalingon nga pagtuo, pare anang iyo nga panglakaw ka mo nga nagtuo ka nga apil ka, mo na mubarog po kasi imong pagtuo. Pagsulti daghan ako nabatian na. Kaya bisan ako nangutan ako, apil eh. Apil mo so inibasa tanaw di ba panglakaw ka mo sa tibuok kalibutan. Pero wala ko nakig-ergo ana. Kaya wala man ko'y makuha na. Kaya mga tao nga kanang tao nga masayop, masalaypon, puti naghanag katarungan. Grabing katarungan nga mga bakak. Unya, ang naglabi, pagbiay-biay o pagtamay. Daghang mga katarungan nga labi pang bakak aron itabon sa bakak. Mauna ang kamaturan. Ang taong masalaypon, daghang kay katarungan nga sayop aron itabon sa sayop. Daghang mga sulti nga bakak aron itabon sa bakak. Mao na dili nato na makuha sa atong kaugalingong pangisip kung dili ang Dios sa ang makahatag kanato na pinaagi sa gahom sa maayong balita. O diri na lang kukutob ako manghinaot nasama kaninyo karon nga nakabati sa mensahe nga nasulod sa kasulatan nga mao'y magtudlo kanato. Ako nang hinaot nga gikahinangop ninyo ning tanan kay mauni ang kamatuoran. Gawas ani wala ni lain. Og ipatik unta ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug una-una. Aron mao kini ang magagabay kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Pag naanan sa kasing-kasing ug una-una, makakita na ka, makaila na ka. Sa ngayan imong masayran. O maghari unta kanunay ang Dios kanatong tanan. Aron mabatunan nato ang kalinaw sa kinabuhi. Magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay kanato og maayong panglawas sulod sa tibuok pamilya. O di lang kukutob sama sa gihapon. Paminawa ang imong timan-i ang imong nadungog. Makadawat ka ba? Mutuo ka ba ani? Mutuman ka ba ani? Ang kabulahanan naara sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon kung kita mutuman. O dili lang kukuto pinihigalang Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi ka na tong tanan. O hangtod na po sa sunod Lunes, bati na po ko ninyo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.